Nagpasalamat ako karong buntaga sa inyong pagtuman sa pag-anhi sa atong program karon kining gitawag og feeding program nga gihatag sa atong sponsor karon. Ang sponsor si Ma'am Grace D. Ma'am Grace D. Hindi. Okay. Gibot vlog ang tagibot mo. Welcome kaninyong tanan aning pagtambong nato sa atong feeding program. O ako nang hinaot nga kini makahatag kanato og katabang sa atong pag-eskwela isip supports to nourish our health nga aron kita dili na maghuna-una og unsay atong kanon ugma og sa unyang udto nga tungod niini makatabang kini kanato sa atuang pag-eskwela. Welcome og maayong buntag kanatong tanan. Buntag ko karon.